Maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag, salamat sa Ginoo sa kabuntagon nga iyang gihatag kanato. Siya gayod matinud-anon sa matag usa sa atoang kinabuhi og sa atoang mga amahan. Happy Father's Day diha kaninyo. Kung naa ka mo'y abay nga usa ka amahan, palihog lingia og ingnag Happy Father's Day. Salamat sa Ginoo sa iyahang dako gayod nga paghigugma kanatong tanan ug sa atoa pong mga amahan. Nalipay kaayo ko sa pagselebrar niini nga celebration. Karong kabuntagon, padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios ug kabalo ko kaning pulong sa Ginoo dako gayog kabuhatan sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Kung naa ka mo'y Biblia, palihog ablihi sa Efeso Kapitulo 1, magsugod kita sa bersikulo 18 hantod sa 23. Kini ato ang pagatun-an, ato ang gitituluhan ang ato ang mga pagwali karong kabuntagon, ang Ibanghilyo sa tinuod nga kadato. No? Kanahan magyud ta usahay maminaw og kanang mga pagwali kabahin sa kanang personal nga benepisyo nga atong makuha sa Biblia. Kay number 1 mangyod nga ang ato ang gina-wrestle sa matag adlaw kay kining panalapi. Apan ang ato ang istoryahan gayud kay kining tinuod gayud nga kadato. Unsa man gyud ning tinuod nga kadato. Atong pagasugdan kini sa mga pagampo, atong iduko atong ulo. Ginoong Dios, sama sa awit nga amo ang giawit kaganina nga ang imuhang balang espiritu magatagbaw kanamo, magahatag og kaalam ug sama sa tubig o Dios magapuno sa amuang kinabuhi aron kami o Dios padayon nga magsimba, magdayig ug mosalig kanimo ug magapaminaw usab sa imuhang pulong nga adunay dakong kabuhatan sa matag usa namo ka kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, ato ang basahon kining pipila ka mga bersikulo. Pagasugdan nato sa bersikulo 18. Nagsulti ang pulong sa Dios. Nagampo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo ug aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawhan. Giampo ko usab nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang iyang gigamit sa pagbanhaw o pagpalingkod kang Kristo sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga namunuan ingon man sa mga pangulo. Labaw gayod siya sa tanan dili lamang niining panahona kundili sa umaabot usab. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga ato ang gibasa karong kabuntagon. Mga igsoon, kung naakoy duha ka nakatunan or takeaways sa miagi nga Domingo. And I want you to know nga kini nga pagwali nato karong kabuntagon, part 2 kini siya sa pagampo ni Pablo nga gisugdan ni aging Domingo. So si Pablo nagampo sa Dios para sa mga believers nga makabasa niini nga pulong o sa mga believers gayod sa tibuok nga known world during that time and even karon nga mga panahona. Ang usa gayud nga ako ang nakatunan kay kadtong in the area of a deeper appreciation sa grasya sa Dios nga pinaagi sa pagtuo lamang, no, kay pwede man gyud ta mubasa, no, magtuon sa pulong sa Ginoo,
magwali sa pulong sa Ginoo, itudlo kini sa ato ang mga kabatanunan. Pero kabalo kita nga pinaagi sa pulong sa Dios, dili kini nato mapugos aron masabtan. Siguro masabtan sa panghuna-una, apan kanang sa kinabuhi gayud nga malamdagan, kay trabaho lang man kini sa balaang espiritu. Mao nang usahay nga grabe na kaayo ang imuhang pagtudlo sa imuhang bata. No? Usahay, mga saba na gyud ka aron masabtan lang gyud nila ang pulong sa Ginoo. Pero igsoon, kawang lang gyud ka ng tanan nga effort nato kung walay pagsalig sa balaang espiritu nga maoy mulamdag sa ato ang kinabuhi ug sa ato ang mga kabatanunan. Maunang mubalik gyud gihapon ta sa pagtuo nga Lord, kining tanan nga ako ang gibuhat sa ako amang anak or sa ako amang pamilya o kinsa man sa ako ang wider group, sa imo lang gyud kini. Usag gyud kana nga ako ang nabalon sa ako ang sa miaging domingo. Ang ikaduha, kay na-encourage gyud ko. No, ilabi na sa pagwali ni Pastor David nga mag-date kauban sa akong asawa ug mutan-aw og sini. For the first time after, tila ba, almost 3 years, nakasulod gyud kog sinihan kay niingon manggod si Pastor David nga gwapo gyud kay tong salida nga iyahang gitan-aw. No, siguro uban sa inyohan ni tan-aw na kay Tom Cruise god. Pero more than that, nalipay ko kay nakadate ko kauban sa akong asawa ni adtong mga panahon na. Salamat kaayo bay sa imuhang encouragement, naka-date pag my time. Mga igsoon, siguro karong panahon na mo agree gyud mo kanako nga kining Hollywood mao kini siya ang the greatest siguro nga storyteller of our time. Karong panahon na is the premier of storytellers in the whole world. Grabe gyud siya muhatag mo istorya, mo saysay og mga istorya nga manlimbawt imong balhibo, malipay ka, ikahuman nimo og tan-aw sa usa ka salida, murag lahi imong pamati, nakalimot kas imong problema. Mao bitaw nang daghan kaayo kanato sa tibuok 2 or almost 3 ka tuig sa pandemya, nakalahutay kay gasigig tan-aw og Netflix, Korean novela ug uban pa diha. Pero matud pa ni Pastor David ang labi na si Ma'am Aw nga maoy storyteller sa ilahang pamilya, muagri pod ko nga kini bitawng istorya sa atong mga auntie ug mga kalulahan, it doesn't compare gyud. Grabe kaayo labi na katong didto sa probinsya nga kanang gasigig brown out pa sa una. Nagpag-brown out mo istorya dayon ng akong mga auntie ug ako ang mga pamilya mama ug mga pagsaysay nga ambot og tinuod, pero di gyud nimo makalimtan. No, usahay ka nang di gyud ka katulog kay grabe kahadlok aning mga istorya didto sa bukid nga hantod karon ginahant gihapon ka pag makahinumdom ka niadtong mga istorya. Nothing beat the stories of our aunties and our family, even siguro ato ang mga grandmothers and grandfathers. But my friends, let me ask you this. How about sa ato ang kinabuhi? What stories do we tell when it comes to our lives as believers of the Lord Jesus Christ? Unsa kahay mga pag-istorya nga ato ang isaysay sa ato ang pamilya, sa ato ang mga kauban sa trabaho? What do these stories mean to you? Unsay ilahang makaplagan samtang kita nagakinabuhi sa istorya sa Dios sa ato ang kinabuhi? Are they encouraged with our testimonies, with our stories? Is God glorified? Nalipay ba ang Dios sa mga istorya nga ato ang ginasaysay ilabi na sa ato ang kinabuhi? Or basin ang ato ang mga istorya? The stories that we tell are often kanang ga-comment
gasigig bagulbol, ngano naman ni, taas naman ang gasolina, nganong mani, nganong kiniman nga presidente ang nadaog, nganong ingon ani man ang akong kinabuhi, nganong ingon ani man akong asawa, ingon ani man akong bana, ingon ani man ang ako ang anak. This morning, my brothers and sisters, I want to suggest a lens by which we tell our stories. A lens by which we tell our stories. Allow me to begin with kining pag-ampo ni Pablo. No? Nakita gayud sa pinakauna nga bersikulo sa Episo nga nag-ampo siya og kalamdagan, enlightenment. And I pray og ang ako ang pagsalig sa Ginoo nga the content of our stories sa ato ang kinabuhi, pag-istorya man or pagkinabuhi man sa ato ang kinabuhi will be through this lens nga diin si Pablo gaampo kanimo kanato sa tanang magtotoo sa tibuok kalibutan nga diin malamdagan kita niining klase nga panlantaw aron kita makatilaw, makabati sa tinuod nga kadato nga naa na daan sa atoa. Dili man ni nato makaplagan mga igsuon nga naa di ay kompleto nga kadato ang usa ka Kristohanon unless the illuminating power of the Spirit, ang paglamdag sa Espiritu, muabot ka nato, muabli sa atong mata, ug dinhi nato makita nga, uy, naaman di ay kanako ang tinuod nga kadato ni Ginoong Yesus. You know, there are a lot of Christians who are not yet, wala pa nalamdagan, maunang usahay, daghang musulti siguro, ang uban dili to sure kung Kristohanon bagyod, pero naapoy uban nga, muramag dili man ni Kristohanon iyang kinabuhi. Kay puro lang man pagbagulbol, kahadlok o kabalaka ang mugawas sa baba instead of a life-giving testimony and words and stories to the glory of God. Mga igsoon, na ay tulo kabutang nga giampo si Pablo aron sa paglamdag nga malamdagan gayud ang tanang mga Kristohanon. Tulo ka bahandi nga ana-ana sa magtotoo nga ang balaang espiritu lamang maoy makaabli o makaingon ka nga, uy, tinuod, naa namang yun di ay ko. Niini, una, sa versikulo 18, aduna kitay ligon nga paglaom, a steadfast hope. Niingon si Pablo, nagampo usab ako nga malamdagan. Nganong malamdagan man, kay naa naman kini nato, unya nagpiyong-piyong pa ang ato ang espiritu, dili pa nato makita, kay wala pa man ang paglamdag sa balaang espiritu. Nga masabtan unta nato sa atong salabutan ug masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. The hope that is there in your calling sa pagtawag sa Dios kanato aron kita mahimong parte sa iyahang gingharian, nagdala kana og lig-on nga paglaom mga igsuon. This is a steadfast hope nga nagalantaw sa umaabot nga mga adlaw nga dili ka matandog karon kay sigurado man siya mahitabo. It is steadfast. It looks forward to the time nga ma-reconcile sa Dios ang tanan. Karon siguro daghang mga kalibog nganong nahitabo man kini, nganong ingon-ani man ang atong ekonomiya, nganong ingon-ani man ang akong kinabuhi. It may be nga dili nato ma-reconcile unsay nagakahitabo karon apan through the illuminating power, ang paglamdag sa balang espiritu, it would tell us nga adunay usa ka adlaw nga kining tanan i-reconcile sa Dios. Ayuhon tanan sa Dios, dili lang ang imong kinabuhi, kundili ang tanan nga mga magtutuo diha ni Ginoong Yesus ug ang tibuok kalibutan, and there will be a new heaven and a new earth.
because even creation will be restored. And that is a hope nga lig-on. And it will help us live our lives today. Nga dili magsigig istorya sa kabalaka, dili magsigig kahadlok sa unsa mang pagtaas sa krudo ug uban pa. But it is a hope nga gihatag sa Dios, certain nga hopeful attitude now because nalamdagan man ta nga I should not worry about tomorrow. This kind of hope will allow us to persevere, mulahutay niining kalibutan na with joy, with contentment, ug pagpadayon sa buluhaton sa Dios bisag daghang mga pagbabag. Mahal ang krudo, amang lakaw ta. Naatay mga kauban dinhi sa simbahan nga gabike na, nalipay kayo ko nga muanhi sa simbahan, gabike. O layo man ang inyuhang adtuan sa wider group, asayo mo adto, magbaktas, magbike ug uban pa para lang gyud makapadayon ug kabalo mo mga igsoon, the fuel that drives this is the illuminating power of the Spirit nga makaingon ka nga kining akong ginaadtuan naa ni kapuslanan para kini sa paglambo sa akong kinabuhi nga diin unya sa panahon nga ako magkinabuhi sa kinabuhing walay katapusan naabot ko sa kahamtong nga diin asa ko gidisenyo sa Dios. And then we continue on. Adunay kalipay, luyo sa tibuok kalibutan nga gasigig kabalaka, kita nagapadayon because we have a steadfast hope and that is within you already kung naa ka mo diha kang Ginoong Hesus. So you pray, we pray, Lord, lamdagi ko. Sama sa pag-ampo ni Pablo, lamdagi ko kay naa na ni sa ako ang kinabuhi tungod kang Ginoong Hesus. Ikaduha nga bahandi mga igsuon nga naa sa pulong sa Dios, naa gihapon sa bersikulo 18. Usa kini ka gipaambit nga kabilin, a shared inheritance, gipaambit nga kabilin. Nag-ingon si Pablo, nagampo siya aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawhan. Mga igsuon, kadagaya. Grabe, dagaya gayud ang mga panalangin nga gisaad kabilin kini nga naa diha kang Ginoong sa Dios kang Ginoong Hesus. It is more than just eternal life mga igsoon. Kung kadtong paglaom hope looks forward to the future nga aduna kay kinabuhing walay katapusan and that hope allows you to live now. Kining kabilin usa kini siya nga pagsulti ni Pablo nga ikaw nausob na ang imuhang identity from a rebel, from somebody who is rebellious against God. Nag-ingon ang Juan Kapitulo 1 nga tungod sa imuhang pagtuo diha kang Ginoong Hesus, ikaw karon nabalhin na gikan sa kangitngit ngadto sa kalamdag ug ikaw karon nahimong anak sa Dios, adopted sons and daughters of Christ. It's an endowment, a gracious endowment of a new identity. Ug niining bag-o nga identity that we have, we are allowed to walk in sweet fellowship with God. Atuan na ka ng mabati, mga igsuon. Sa una, dili na nato mabati kung wala ang Dios because we are estranged from God. Layo kita sa Dios ug ang tungod sa kabalaan sa Dios, tungod sa atong pagkamakasasala, we could not go and enter into the presence of God. But now, because of the complete forgiveness of the Lord Jesus Christ in our lives, we are now able to walk with God every day in good times and in bad times. We are able to experience the intimacy with God. Dili lang pud kana mga igsuon, the sweet fellowship of the believers. We are able to have that tungod sa grasya lamang sa Dios. Nahiusa kita ni Kristo ug sa iyahang lawas nga diin mao ang simbahan. And because of that, we have this sweet
fellowship in the church, o kita gamiton sa Dios aron ma-encourage ang tibuok simbahan, and at the same time mahimong panalangin sa ubang mga katawhan. We have that a shared inheritance in the Lord Jesus Christ. Ug ang kalinaw, I think maog yun ni ang usa ka butang, daghang kayong mga tao nga mugasto na og mga minilyon salapi, binilyon pa nga salapi aron makabot ang peace and order. You know, peace is already within us through the Lord Jesus Christ. Ingon si Jesus sa iyang mga disipulo, I have told you all these things so that in me you will find peace. In this world you will have tribulation, but take courage. Hold on, take courage, for I have overcome the world. Niingon si Ginoong Jesus. That's an amazing promise nga dili mapalit sa unsa mang kwarta mga igsuon. And you know, this inheritance na kang Kristo man gyud ni. Kini nga kabilin gipasa man ni sa Dios kang Ginoong Jesus didto sa Daniel chapter 7. The Ancient of Days gave all the authority to the Lord Jesus Christ, to the Son of Man, whom we know now as the Lord Jesus Christ. And Jesus Christ graciously shared it to you and to me. Grabe ta kadato, mga igsuon, dagaya ang panalangin sa Dios. Walay salapi nga makahatag kanatog paglaom ug kabilin gipaambit nga kabilin ni Ginoong Hesus. Ikatulo, mga igsuon, gitawag kini nako nga nagatabang nga gahom, or I should say in English, a superintending power because of the Lord Jesus Christ, because of the blessings of God. Padayon si Pablo ug pagampo, ningon siya, giampo ko usab nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya, ang kadako sa gahom sa Dios. You know, in this world there are many powers. And soon in the book of Ephesians, I think it's in chapter 2, mahisgutan ka na nato ang klase-klase nga kagamhanan ni ining kalibutan. Usa ni ana ang mga gahom ni ining kalibutan na through the kings and the presidents ug uban pang mga kanasuran ni ining kalibutan na. We have that. Those are powers. Ang Russia ni atake sa Ukraine because Russia is powerful. Dili lang pod ang powers ni ining kalibutan na, but not only in the physical world, but even in the metaphysical world, the authorities of the spirits that is led, kaning mga authorities led by Satan himself. Adunay gahom kana. And together with that, we are under the power of nature, the laws of nature. Klase-klase nga mga gahom ni ining kalibutan na. But brothers and sisters, in the face of many powers in this world, God's power reigns supreme, and it enables you and me, mga magtutuo ni Ginoong Jesus, not just to survive ni ining kalibutan na, but thrive even in the face of problems. Daghan ba kanato nagkinabuhi ni ining kalibutan na aron lamang mo survive? That's not a good story to tell, my friends. But God's power who reigns supreme, kung malamdagan kita ug makasabot kita niini pinaagi sa balaang espiritu, we will thrive in life. We get to tell the beautiful story of the Father and of the Son of God and His great love and grace for all of us. This is a superintending power, God's enabling power nga nagatabang kanato, and it gives us courage, it gives us strength, and again, paglahutay aron kita maka-fulfill sa calling sa Dios nga gihatag sa matag usa kanato. Tulo ka butang nga giampo ni Pablo
aron malamdagan kita ug masabtan nato ang atoang tinuod nga kadato diha sa gospel, sa ebanghelyo ni Ginoong Jesus. But I think it is a good question nga mangutana ta niini mga igsuon. Unsa bagyud ka sigurado bagyud ta nga kining kadato nga gihisgutan ni Pablo na anak kanato. Tinuod bagyud ni, sigurado bagyud ni nga naa kini sa atoang kinabuhi. Mga igsoon, nag-ingon ang bersikulo 19. Butang na ko ni sa in-English kay mas tsada ang paghulagway sa in-English. Kining tanan, these are in accordance with the working of the strength of His might. Ang kakusog sa gahom sa Dios. Tinuod kini nga naa sa imong kinabuhi because of the strength of the might, kakusog sa gahom sa Dios. I don't know if you know the name James Watt. Siguro sa inyong high school science o college nga science, sikat kaayo ni si James Watt. He tried to measure kung unsay measurement sa energy, no? Usa kini kanang lisod nga task. Unsaon man nimo pag-measure sa gahom sa kaning energy, no? Unsa klase-klase man nga energy. So iyang gigamit kay kabayo. Gihiktan niya ang usa ka kabayo, unya iyahang gihikot usab ang usa ka around 250 kilos nga murag butang. Gihigot niya, gisangit niya sa taas o gihigot niya sa kabayo. Unya ang kabayo milakaw. Kung masubraan sa 250 kilos, di na maarsa sa kabayo. Pero kung sakto gyud nga 250 kilos, ma-measure kini sa kabayo, unya musaka siya og 1 foot. And this is what we know now as horsepower, mga igsuon. Mutan-aw mo sa inyuhang aircon, no? 1 horsepower. Tungod na ni James Watt. Usa ka 250 kilos, musaka siya og 1 foot. That is 1 horsepower. And we know of many cars and airplanes that is able to carry, hundreds and even thousands of horsepower. Grabe kakusgan. But how do we measure God's strength? Paunsa man nato ma-measure ang kakusog, ang might of our living God? Let me suggest to you this word. Paborito gyud ni Pastor Joe nga gigamit niya. Not with horsepower, but with the word providence. And I pray, mao ni ang suggestion to all of you, that when we tell the story of our lives, of every event in this world, we tell it through this power of God, that is the word providence. Unsa maning providence? Usagayud, let me begin with saying this. Kining pulong yun nga providence, mga igsuon, dili ni nato makita exactly sa Biblia. Kanang pulong providence, pangitaon na nimo sa Biblia, di yun na nimo makita. The same as the word Trinity, Trinidad. But then, the concept and the working of God through providence is klaro kaayo sa kinabuhi o sa mga pulong sa Biblia. And one of the things that is very clear is found in Genesis 22:14. Kadto bitawng gihalad ni Abraham ang iyahang anak nga si Isaac, nga hapit na unta niya dunggabon, unya naabot ang anghel, ug niingon ang anghel, ayaw intawon dayon na Abraham, kay gisulayan lang man ka sa Dios. Ug tungod niadto, instead of his son, naay nakita si Abraham nga usa ka ram. Unsa ba nang ram? Kanding. Pwede na siguro na tawgog kanding nga ang sungay na sangit didto sa kahoy ug mao kadto iyang gigamit nga maoy offering sa Ginoo. Ug niingon si Abraham nga kadtong lugar iyang ginganlan og
ang Ginoo maoy naghatag. God will provide. Ug hangtod karong mga adlaw, nag-ingon ang mga tawo didto sa bukid sa Ginoo, ang Ginoo nag-provide, naghatag. So this comes, ang providence comes from the Latin word provide. Provide. Unsa may pasabot niini? The word pro means forward or on behalf of. Ug ang pulong nga vide is to see. So from this compound word pa lang, you will see that God can see forward. So we see this as like the foreknowledge of God, that God sees everything. Makakita ang Ginoo sa tibuok pangitabo niining kalibutan na even to the minute detail. Ang tibuok, hantod pa sa walay katapusan, God sees that. But then, niingon si John Piper nga, to see is just kanang murag passive ra kaayo siya nga butang when it comes to God. Which is why John Piper offered a kaning idiom that we use today, where we say, I'll see to it. Di ba kana bitawng kita daghan diri siguro sa ato trabahante or employee and employer. Kung naay isugo sa ato ang employer, the good thing to say nga, Ma'am, Sir, I'll see to it nga kanang imong desire will happen. So more than just seeing everything and all things, even to the minute detail, God's power is that He is able to see to it that everything, tanan nga iyang giplano, tanan nga iyang nakita, He will make sure that He will do it. It will be done. God sees to it that whatever He has planned and declared even before creation will come to pass. Provide. And one of the clearest definition of the word providence is found in the Westminster Confession of Faith in 1646, that it says here, God, the great creator of all things, upholds, direct, dispose, and govern all creatures, actions, and things, from the greatest even to the least, by His most wise, holy providence, according to His infallible foreknowledge, dili masayop nga panlantaw, and the free and immutable counsel of His own will, to the praise of glory. Remember, providence will lead to the praise of the glory. Mao kanay padulngan sa providence. Nganong gaplano ang Dios, nganong gibuhat kining tanan sa Dios, aron sa himaya sa Dios. The praise of the glory of His wisdom, power, justice, goodness, and mercy. Mao kini ang gahom sa Dios, mga igsoon. The power of God to sustain and to govern all things, even to the minute detail, and even to the greatest nga mga events. From world-changing inventions, dako kay nga mga pangitabo sa kalibutan, and even events that are atomic in nature. Kung moinom ka og Coke, na ay bula-bula dito sa Coke, it's God that sustains and governs all that. Kung naakas imuhang garden dito sa Claveria, nakakita kag moisture nga tsada kaayo sa imuhang garden, that is the sustaining and governing power of God. Pag mo inom kag kape unya gapitik-pitik imong mata ug ang imuhang kasing-kasing tungod kay nasubraan na kag kape, that is being sustained and governed by the providential power of God. That is how powerful our God is. And you know, brothers and sisters, again, kining tanan nga gahom sa ato ang Dios, gihatag niya sa iyahang anak, that is the Son of God, the Lord Jesus Christ. Ug nag-ingon ang Colossians 1:16-17, this is Jesus Christ.
kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit o ganiya sa yuta, makita o dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari o ang tanan nga nagmando, gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya, diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan naghugpong. All things stick together in the Lord Jesus Christ. Now here's the kicker. Sa panahon nga si Ginoong Hesus natawo og nagkinabuhi niining kalibutan, Jesus did not stop being God. And while He was here on earth, He was still sustaining and governing the whole of the universe. You see how powerful our God is. Nga bisan siya gilatos sa mga Romano, ang matag singot nga migawas sa Romano ni adtong panahon nga gilatos si Ginoong Hesus is governed and sustained by Jesus Christ Himself. Ang mga dugo nga nanggawas sa lawas ni Ginoong Hesus, it was governed and sustained by the providential power of God. He allowed that to happen. And you know, brothers and sisters, it seemed to be nga it was the greatest or darkest event in the whole of history. It was the darkest event of the whole history when man, allowed the Son of God to suffer and to die. But His great power, giusob, gibaliktad ang darkest time of our lives to the greatest event in all of history, where man, ikaw ug ako, has this hope in the Lord Jesus Christ. Our sins can be forgiven and we can be reconciled to God. Hinumdumi, kung kaya sa Dios in His providential power nga baliktaron ang darkest moment in history to the greatest moment in history, unsa may problema nimo, what is the darkest situation in your life now nga dili pwede baliktaron sa Dios? Wala, mga igsuon. Wala. That is the strength of the might of our living God. Duha ka kamatuoran giingon sa libro sa Efeso. When it comes to our richness in the gospel, una, gidaog na kini ni Jesus sa iyang pagkabanhaw. Gidaog na kini ni Jesus sa iyang pagkabanhaw. Makita nato na sa bersikulo 20 og gilukop na pod ni Jesus sa pagdumala ang tibuok kalibutan. There are two kinds of people here on this earth. Those people who do not know and are not living in their minds under the rule and authority of God, but then at the end of the day, they are still under the rule, providential power of God. And we also have the church. Ikaw ug ako, ang magtutuo ni Ginoong Jesus, nga tungod nalamdagan or malamdagan na sa kamatuuran nga naa sa Dios, we are able to live joyful lives and we can make sense of everything that will happen in this world. Providensya sa Ginoo. Nganong mitaas man ang gasolina? Well, that is working for the good of those who love God and are called by His purpose. It will turn out to be good. And that's why we have hope. And that's why we are rich in the gospel. Kay kabaluman ta nga kining tanan para sa himaya sa Dios and for the good of those who believe in the Lord Jesus Christ. Mga igsoon, ang kadato sa magtotoo kay makita sa kadaugan o otoridad ni Kristo. The strength, the victory, and the authority of the Lord Jesus Christ.
na there is a man, his name is Charles Taylor, usa siya ka sociologist. He coined the word called social imaginary. Social imaginary. Naa siya'y libro gitawag nga Modern Social Imaginaries. It simply says, or it simply asks the question, who gets to tell the story? Sa tanang mga events ni ining kalibutan, who gets to tell that story? How do you interpret that story? Now, the media, kung naay mga events ni ining kalibutan, ang unag yun siguro ni Ana, ang news, naa sila'y story to tell. Inani na hitabo, kining orasa, kini na hitabo, ining orasa, ingon ani na pod na hitabo. They are looking into detail. The social media tells a story. Lain-lain nga mga story. The natural sciences, they have their own story. And many times, these are the stories nga madunggan permintis atong mga anak. So we better be careful. Evolution, kining tanan nga mga ginatudlo, they get to tell their stories. But what about the story of the greatness of God? How do you tell that story? Are you telling that story? Nga in all of this, I'm not saying sayop tong mga stories nga gisulti sa media and all that, but do you realize that there is a bigger, grander story of God? And who gets to tell that story? It's you and me, the disciples of the Lord Jesus Christ, believers of the Lord Jesus Christ. Kay kung wala ta, nobody gets to tell that story. But the Lord, that's why the Lord has called us, so that we can tell His grand stories. His great story. What stories do you tell sa inyong mga children? Unsa may istorya nga inyohang ginasaysay kanila? Will you tell the great story of God's might? Nga kining tanan nga panghitabo sa kalibutan is sustained and governed by God's providential power. It is for His glory. Himaya kana sa Dios. Ug kitang tanan nga naghandom nga mahimaya ang Dios can experience the joy of that story. We have the grace even to be participating in this grand story of God. It's supposed to be you and me who gets to tell the story of our great God. Are you telling that story? Will you tell the great story of God's might? Let us pray. Salamat o Dios nga diha sa imuhang dakong paghigugma, imuhang gahom, imuha kaming gitagaan og kadato nga dili mapalit ni ining kalibutana. Now I pray, O Lord, that as disciples and believers of the Lord Jesus Christ, I pray that we tell these stories in the lens of your great power. Tanan nga mga pangitabo ni ining kalibutana, we get to tell it in the lens of your grander and greater story. Tabangi mi Lord nga malamdagan kami, nga dili kami mag-focus sa unsamang mga makahadlok or makabalaka nga panghitabo nining kalibutana, kundili lantawon namo kini in the eyes of faith. Having your power as the backdraft of our lives and of our stories. Kanimo Dios ang dungog ug himaya, kanimo lang gyud Lord, sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.